Makiksunan ko ni Kristo mayong gabi yung tanan, mayong buntag, mayong hapon, no? Tuguti ko sa pagpaambit ng mensahe nga akong ipadayag, ipaabot yung tanan, labi na gayud sa atong makiksunan nga igsuon sa simbahan, no? Debutos sa Mahal na Birhen Maria o sa Santos nga Eucharistia, no? Kay mao man ay atong sentro sa atong kinabuhi labi na gayud ang pagsaul sa Santos nga misa. Busa tuguti ko sa paghiskot sa usa ka mensahe sa usa ka bisyonaryo nga diakono, no? Nga mo si Brother Reverend Barnabas. Matunya mao kini ang mensahe ngadto sa usa ka bisyonaryo nga diakono. Ang Santos nga misa mao ang akong dalan sa Kalbaryo. Mao ni ang gipadayag sa Ginoo ngadto kaniya alang sa inyong kaluwasan. Gihatagan sa akong kaaway nga usa lamang ka serbisyo. Dako ang akong pag-antos tungod kay ang akong pag-antos ug kamatayon nalimtana sa mga kasing-kasing sa akong katawhan, no? Kinsa man mga katawhan kita nga mga Katoliko, mga Kristiyano nga nagsimba sa Ginoo o nagdawat sa iyang santos nga lawas ug dugo. Matud niya, dako ang akong kasakit sa dihang makita ko ang daghang nga midawat kanako nga dili takos, no? Kay usahay daghan nato makigsunan nga puyo-puyo, wa makakumpisal nga modawat og sa santos nga Eucharistia. Mao to nga dako ning kasakit nagianto sa atong Ginoo. Ug matud niya, dako akong kasakit sa pagkikita sa akong katawhan nga nagdawat sa balaang komunyon. Ako sa iyang dawat sa balang komunyon sa ilang makamot, no? Mao na nga dako gyud ang kasakit sa atong Ginoo kung makita niya nga iyang katawhan nagdawat sa santos nga lawas ug dugo sa ilang kamot. Ang balaang komunyon mao nga akong lawas ug dugo, no? Labi na yung pagpangalawat, no? Kini nagtimaan sa bagong kasabutan nga akong gihatag sa mga daan ng Israelita. Ang akong mga pari lamang ang adunay katungod sa paghikap sa bagong arka sa kasabutan, no? Ako mao ang pulong nga akong lawas ug dugo. Ang buhi nga tinapay nga mahimong kanon sa tanan aron makabaton sa kinabuhi nga dayon. Mao man ni ang doktrina sa Santos nga Eucharistia nga atong dawaton, ang lawas ug dugo sa Kristo mao ni atong kalanong espiritual sa atong kinabuhi aron kay maiusang ngadto sa Ginoo, no? Mao ni ang buhi nga tinapay, ang buhi nga pan nga mahimong kanon sa tanan aron makabaton sa kinabuhing dayon. Makabaton kita sa kinabuhing dayon, o makikiusa kita kang Kristo diha sa Eucharistia. So malin ni Mother Teresa di Calcutta, di Santa Teresa di Calcutta, nasayod ta kinsa siya, usa siya ka santa. Matud niya, bisan diin ko mag-adto sa tibuok kalibutan, ang butang nga pinakadako ang naghatag sa akong kasakit mao ang pagtan-aw sa mga tawo nga nagdawat sa komunyon sa ilang makamot. Musa makigsunan ko ni Kristo hinaut unta. Kamong nga kaigsunan ako mga devotos sa Mahal na Birhen Maria, sa tanan ato makigsunan nga dili taangay nga takos nga modawat sa komunyon sa atong kamot, atong dawato na diretso sa atong baba. Mga unang rason nga dili modawat ta sa komunyon sa kamot. Una, adunay naghang hinungdan og may maong rason ngano ang mga matinud-anon nga Katoliko dili magdawat sa komunyon sa kamot. Sama sa sumusunod, ang pagdawat sa komunyon sa kamot makapaminos sa pagtaho sa santos nga Eucharistia. Ikaduha, ang komunyon sa kamot nakadugang sa pagsakrilehiyo o pagpasipala. Ay katulo, ang pagsalig sa komunyon sa kamot mahimong musangpot sa pagkalimot sa tuod nga presensya ni Kristo. Kay matud pa, kung naay mga particles nga nahibilin sa imong kamot, daho kayo katuryo na. Muna nga ang nagyon nato na nga likayan ang pagdawat sa atong sa santos nga lawas o dugo sa atong kamot. Ang panag-ambit sa komunyon sa kamot, sukwahis sa mga kinahanglan nga mensahe sa mabag-ong
labi na gayud sa mga santos, no? O kaning labi na Maria Teresa nga bago pa lang na santos, na santa, o sa mga bisyonaryo nga nakadawat og mensahe ngadto sa Ginoo. Sama sa usa ka nagpasidaan nga ang kabag-uhan mahimong magdala sa kawalay pagtahod, pagpasipala o pagsupak sa gradong doktrina. Ug nakapakita kini sa ika 20 nga siglo sa pagkontra sa ilang mga tinuhan nga wala pay mga obispo o uban pa diha nga nag-awhag yun nga obligasyon gyud ang pagdawat gawas sa panahon sa COVID, no? Karon man amang COVID, ang ngayon natong dawaton si Kristo, lawas ug dugo, direkta sa atong baba, ug likaya nato ang pagdawat sa komunyon sa atong kamot. Kay kini na nakasalatag sa relihiyo kung naagoy sa particles nga nahibilin sa imong kamot. Busa dawaton nato si Kristo sa dakong kahimaya, sa dakong paghigugma o pagdebosyon o pagsimba sa atong baba, umuluhod ta, umingon ta. Miyong gali ang pare, lawas ni Kristo, miyong dayon ta. Amen. Ave Maria.